Mayong buntag, GCAF family. Yan, mainiton nga buntag, bisag mabugnaw ang panahon. Kanatong uh, kabuntagon, karong naata diri sa pagsimba sa atong buhi nga Diyos. Ako nagapasalamat sa pribiliyo nga gihatag niya to be here together with you, uh, me and Weggy. And it's our desire and prayer to really come here. Bisan pa og dili nga magwali unta because I just want to have fellowship with Jay and Uh, Pastor David, no, uh, kay ni kauban anin nila sa IGSL. kapi-kapi uh, time and stories sa kinabuhi, no, kanang theology, dilik <speaking> in the <Bible> na inana siguro ka formal but life worship and ministry mo na atong gutan. Whenever we are gathered together, no, how do we improve in our relationship with the Lord, relationship with one another, sa family and how we can serve God, our Almighty God better. sa ato ang kinabuhi. And so muna atong paghahisgutan, karong kabuntagon, I also bring greetings from Ebenezer Bible College and Seminary on behalf of our President, uh, Dr. Richard Rojas. I know nga naamo po yung mga panahon nga nag-anhi dire. diri. Uh, Among ginapasalamatan ang inyong padayon nga partnership, inyong love and support for Ebenezer, ang inyohang uh, pag-appeal sa pag-train sa ato ang mga next generation nga mga pastors and ministers sa Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. Let me begin with uh, a cunning statement nga gisulti ni Apostle Paul. Sa Romans 1.11. 1 11. I long to see you that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. Malig on kamo. That is that you and I may be mutually encouraged. Everybody say mutually encourage. Ah, diha na ni gawas ang ako ang pagka teacher, no. More of a teacher pastor, no. mutually encourage by each other's faith. Mo nang akong desire nga uh, mianhi duha sa akong asawa no kami duha ni Wegi for the rest of the three days no after human karon that we will be together here A pilang atong prayer and fasting schedule that we will be mutually encouraged. Now, I came here, dili lang para nga ako, maka impart, og mga pagtulun nagikan sa pulong sa Gino'o uh, to speak truth about the gospel of our Lord Jesus Christ. I also came here with the desire that through your lives, inagi sa inyo ang mga kinabuhi, Nga, demonstrate ang truth of the gospel, I will also be encouraged sa inyong hang ang pagampu nga mahitabu sa ang panagtigong. Let's just come before the Lord in prayer. Amahan just nga, nga magagagahum sa tanan. We come before you today, acknowledging who we are and that we are nothing without you, Lord. We thank you for this opportunity that we can just ponder upon your word. As we meditate, I pray and ask the Holy Spirit to come, because you are the ultimate teacher. Ikaw ang magtutudlo sa matag-usa kanamo. Speak to our hearts. Perhaps ang mga butanga mong pagaisgutan may be new to us, but I just pray that we can connect this with our practical lives, our experiences arun nga ang imuhang pulong, ang imong kamatuuran, mutuhok gayod sa among mga kasing-kasing karong kabuntagon. We rely upon your wisdom, your guidance. I pray this, Lord, in your name, in Jesus' name. Amen and amen. Statement of faith. Rooted, conform and assured. Rooted, but pasabot, mulalum ang ato ang pagkahibalo diha sa pulong sa ginoo. Conformed, But pasabot nga mahisama ang atoang kinaiya diha sa kung kinsa ang atoang ginasimba nga Dios ang atong kinabuhi mahisama sa kinaiya sa atong buhi nga Dios assured but pasabot makaangkon ta og o og sa kamatuuran sa paglaom nga naa diha sa atoang buhi nga Ginoo na ang atoang pagaisgutan Karong kabuntagon, And today's sermon is just like what Pastor Jay mentioned earlier, is a sort of an introduction to the three-day series: theology, life, and worship. Ay mugabalakan, no daily inisya mga book at, mga lofty ideas, mga things. When we speak about theology, usay magunahuna at daantang theologian, theology, pang nerd lang mana ng mga tao. Uh, sila lang na mga intellectuals no kami nga mga practical, nga mga tao diri rami usay natay misconception nga pagmingon tag theological then devoid na siya of practicality in life um, when i studied theology kami nagatuon man mi og kanang higher level kind of theology i realized na dili man day na inana na alang mga tao nga murag ipa nila og dating pero dili dai. To be theological is to be very practical at some point sa atong Kristohanon na kinabuhi because wala may sense kung grabe ka theoretical, grabe ka lofty ang ideas pero dili dai nato siya ma-apply sa ato ang kinabuhi. And so ni ang ato ang topic no a walk through The first three articles of the Kamakop Statement of Faith, the Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines Statement of Faith. Dili nato na tanan today, but this is like a sort of introduction lang. Uh, I will invite you to come uh, the next three days here. Uh, every night we will talk uh, about ang kanang articles, to look articles, sa atong Statement of Faith. Sakada adlao, matag adlao, maghisguta og usa. umisgot ka nitang statement of faith, doctrinal statement, uh, theological statement, usay magunahuna taog mga lofty ideas, high sounding words, boring and not so relatable topic. But I want us to begin our talk by using an image that would best capture the importance of what we call theology, doctrine, and kanang statement of faith sa atong kinabuhi. Look at that. Kanang picture nga nasa atong atubangan. Is a picture of a man nagatanaw siya sa usa ka karatula. Ang pangalan is evacuation routes or ruta, in other words evacuation map and exit plan no uh, and uh, kabalo na tangano kay naanay kalayo sa ihang tapad. A fire broke out and so kinahanglan siya magtan mutanaw sa exit plan or sa evacuation map kay kinahanglan siya makagawas. Now ang usa evacuation map required na siya by law sa matag building. And it should be place where makita nato siya from time to time. And they are not just there para decorative purposes lang. bitong, para lang naalang diha. Kinahanglan mong god, required mong god, standard procedure mong So sumagbutang lang ta. They can literally save our lives if sundo nato ang mga gibutang diha sa panahon nga adunay sunog. Tama. And I want you to think of that image when we think about statement of faith, theology, and doctrinal statement. They are not there just for decorative purposes. I mean, naamantana, no? And, kung mo submit taog uh, ng Articles of Incorporation sa SEC, Security and Exchange Commission, no? Ah, uh, kinahang ta mo submit og ato ang mga statement of faith. Usahay mahulog nga murag kay need man decorative purposes ato siyang ginabutang. But they are not just there for that purpose. They are there to guide us para giyahan ta sa atong pagkinabuhi and they are well crafted, well thought out statement nga naa diha concise, clear and compelling statements to guide us para sa mga panahon nga dili mangani kinanglan nga emergency gyud pirmi sa panahon nga naay mga crisis sa faith na ay mga heretical teaching, mga sayup nga pagtulunan nga musulod sa simbahan, makalantaw dayon tag, makaingon tama pa ba ni? Kay Mobe ba na trabaho sa kaaway? Ever since, nga natukod ang simbahan, ang kaaway, maorag niya yung pamaagi, to infiltrate the church with wrong teaching, wrong theological foundation and doctrinal ng mga pagtulunan arun nga mahinay-hinay uh, pukan ang atu ang mga kasimbahanan. And e nakikita na taong mga panghitabo ngayon aneh sa mga kasimbahanan. And so we will talk more about this. Let's me uh, quote 1 Timothy 4.16, ngayon siya rin, Watch your life and doctrine closely Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. This is Apostle Paul talking to his protege, ang ihang yinadiscipulo, the young Timothy ngun siya Bantayi Banayi ang imong kinabuhi ug ang imong doktrina. They are interrelated and they are interconnected. Dili na ni mo pu'y di mas separate niyo nga ang ang pagkinabuhi lang nga Kristohanon. Bahala na ng doktrina, Kamuna na bahala ana. Dili baya na? Because whether you are conscious about it or not so conscious about it, your doctrine will influence your life, the way you live your life. And the way you live your life will confirm your doctrine. Dili kanang doctrina nga, kanang gipaskil magudhia, din mauna na. Dili ang imong personal ng doctrina ng imuang nasabtan nga ni to hope yud sa imong kasi kasing kasing. o pagkinabuhi nga Kristohanon, muna atong ginaisgutan dire. Imong doktrina, imong pagkahibalukong, kung kinsa ang ginoo o ang ihang kabubuton sa atong kinabuhi, o the way you live your life, they are interconnected. Muna nang ningon si Apostle Paul sa kay Timothy, watch your life and your doctrine closely. Mantay na. Persevere, maglumulahutay ka, mupadayon ka, because if you do, you will save both yourself, and your hearers. Now, obviously, wala maningon si Apostle Paul de Ringa, ang doktrina mo'y makaluwas. Boto sa ang statement mismo ang makaluwas. We're not saying that. Only Jesus Christ can save us. The truth about Jesus and His revelation from His Word, siya man ang nagaluwas ka na to. But sa ato ang pagkasabot ni ini, pinaagi na siya sa doktrina nga gitudlo sa Biblia. Nga sang you will save yourself pinaagyan ning pagtulunan and your hearers. I never realized pa unsa niya kag in, kanang intensity ani nga kuman until such time recently when I no made a research about how many of those mga kauban nato sa evangelical kita Christian and Missionary Alliance man ta, no? GKF, Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines, na patay broader nga society nga itong ginatawag o evangelical, nga kauban nato no sa pagtuo nga similar na po ang atong pagtuo kung kinsa si Jesus o gato ang buhi nga Diyos. We call that evangelical faith. I realized recently nga daghan naman dayog mga mibiya na sa ato ang ginatawag o evangelical faith, atong theological stand. o doctrinal statement of who we are in the evangelical faith tungod sa mga sayop nga ba pagtulunan. And then kung nga, importante yun din 1 Timothy 4.16, we watch our life and our doctrine closely. Three faces, tulukan na wong, real faces na gusto na ako ipakita. And I'm not trying to condemn them. No, dili man na mga punto. I'm just trying to show you real faces of real people representative nga daghan na to mibiya sa ato ang ginatawag og nga doctrina sa evangelical faith the first one on my right well i know nga dili mo not ila ani niya ang iyang pangalan is david uh dili sa david song okay david Goshi is an american theologian and ethicist kanang mo ingon gitawag ethicist nga study og ethics what is morally right and wrong. Unsa may dapat di ay. No, theologian and ethicist, um, he used to be known as kanang important voice yun sa ethics in the evangelical Christianity. He is an authority. May yung tao, day ang dapat na pagkinabuhi, what is morality in our generation, people would go to him. But just recently, gibawi niya yung stand about LGBTQ. Sexual ethics. Kabalo mo sa iyang stand? siya, pwede na siya ang LGBTQ Covenantal Monogamous Marriage. Unsa ibot pa sa para siya ha, kung one is to one, pwede na magminyo ang lalaki sa lalaki o babae sa babae. And he used to be a scholar at theologian sa Evangelical Faith. Pero unsa may nahitabo. Uh, Nganumang, Naabot sa punto nga ihanang sa likway. And it's happening all over the world. Muna akong gusto nga ipaabot sa ato karon. And they are just representative of this kind of movement. Ang ikaduha is ang nasa tunga, our very own. Ang iyang pangalan is Felix Manalo. Just by mentioning the name Manalo, kabalo na mo, unsang grupo ni. Ah, uh, Iglesia ni Cristo, founder, I made a research. Kabalo mo nga unsay background ni Felix Manalo. He was trained in a met, uh, Methodist theological seminary. In other words, uh, part of the evangelical circle. And he pastored a Presbyterian church in the 1990s. Ut pasabot, naani siya'y pagtulunan unta sa una nga pariho unta sa tuah. When it comes to who God is and who Jesus is. But eventually, na ay nahitabo sa iyang kinabuhi, at some point, uh, he introduced a kind of theology, nga dili na Trinitarian, dili na God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ang atong buhi nga Diyos. But only the Almighty Father is the true God. Jesus is not fully God. And it's, it's a departure to evangelicalism. Dili na na bao ang gitudlo sa Biblia, misukwahi na siya sa unsa ang pagtulunan. And the last one on my left, sa inyuhang right, oh uh, yes, sa, yeah, tama di ay, no? On, on your left as well is Bart Ehrman, Osaka Biblical Scholar, very well respected, well known. He used to be kanang a voice in Biblical Scholarship as well, American. but eventually, just recently, He professed to be an agnostic. Everybody say agnostic. agnostic. Murag kayo maka nosebleed nga word but uh, atong hubaro na gamay dili man na inana Kana bitang usak ka katao nga mingka kung naig Ginoo, naa. Kung wala, wala. Bas dili yun ta makahibalo kung naa ba Mo na agnostic. Uh, if there is a God then naa siguro kung kung wala wala po siguro naa ba gyud tay capacity to know for sure? I don't think so. Can you imagine? Usa ka biblical scholar mo sa punto sa kinabuhi ng mga nsa nga wala man siguro yung gita kahibalo kung naabagi tinuod nga ginoo. And uh, all because of the suffering and evil sa sa world. But sa but sa punto nga dili niya ma-reconcile nga ung um, naagi ginoo nga gamahanan o um, may gugmaon ano mang daghan kayo o mga dili maayo diri sa kalibutan. Murag nagka-crisis siya sa iyang faith, sa iyang pagtuo. Up to the point, kaniyon siya nga, kung naay gino, di naa. Ah. Kung wala, wala. Makahibalo ba yun ta? I don't think so nga kaya na to sa ato ang kaugal because we are limited and we are finite sa atong understanding. But mauban na ang pagtulunan sa Biblia? Dili. And We ask the question, why do people from the evangelical faith, a broader society, kung asa ta na belong, kita, jika family and kita, Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines, abandon our long-held belief in the Word of God, the Holy Trinity, and Jesus Christ? Kung ta na ta nga, man sila? Because those three faces, they are just mere representatives. Dili lang manto sila lang daghan naman Mahutana ta naman, man ano nisulod naman unta sila nakasabot na sila nawala man sila And there are a lot of reasons to this but um, just for the sake of our time naay duha nga akong nakita The first one is what we call spiritual complacency Just because we already know the truth and we have the truth, nahimu na tang kumpiyansa na. Because we know that we are right, we are not concerned of being deep. Let me repeat that. Tungod mangod kay naanata, kay balunata sa kamatuuran, at some point, we are right already, but not deep. In other words, mingon tanga, ah, sakto naman na ato ang kwan, gitudlo na biya na ni Pastor. Pero we have not taken the step personally nga kita mo tuon o mingon nga paunsa ba baguday na nahimong sakto o paunsa man sila nahimong sayo. Kayo sa mingon na lang man tanga, ah, sakto naman ni eh. Mao na giingon ni Pastor, mao na po akong nabasa. Then, wala na kayo tay concern nga mo go deeper og nga paunsa ba data na nahimong sakto sumala sa pulong sa Ginoo ug paunsa pud nila nakaingon sa puta nakaingon nga sila sa kay sumala po sa pulong sa Ginoo. Kaya nga to ah, kay sunod-sunod lang ta. Ug asa ang nindot bibo muadto po ta na atay tendency am generally speaking uh, maybe may ka nga, dili man ako pastor, then uh, praise the Lord, no? But this is happening generally in the Christian world. Second, the first one is spiritual complacency. second is we have fostered a culture of anti-intellectualism. What may but a medyo gamay. theology doctrine for the intellectuals lang mana, dili We have this a uh, false dichotomy so what we call theological and practical. Because to be truly theological is to be practical. And uh, mo na usahay nga mingon tanga theology mo pud ni ako ang akong impression sa una wala man ko ga desire nga magtuon og more of theology kay ang tan-aw nako sa mga theologian nga nasa Facebook or ilang ginatawag Facebook theologian gusto lang mang makig debate ug mo lang manay kinabuhi sa usa ka theologian dili puko ko ano oi eh. kakapoy ba mang sikig debate adlaw-adlaw sa mga tawo nya makig debate ka og mga, dili man pud nimo ma-convince Kena naman po sila ilang kaugalingon nga pang huna, -huna. Uh, But that's not really true. It's a caricature nga usay makita nato sa uban, but that's, that's not really what it means to be truly theological. Nga lalum. But to be truly theological is to be practical. And because of these two things, atong ginatawag spiritual complacency and anti-intellectualism, ang atuang mga kaigsuunan diri sa evangelical faith, wala kayo mihingkod o wala milalum ang ilahang pagkailah sa atuang buhi nga Diyos. Munang pag-abot sa unos sa kinabuhi. O paling-paling ta. Minta nga, dito lang sa siguro ko. Basta, dili lang ko sa balay, dili lang sa ako. Hinahinay nga mubugnaw. Unya, kung grupo nga makadani sa tua, dali ra kay ta, mabira. Ano man, usahay wala kayo no na sabdan o unsagyod ang mga pagtulunan nga nung makaingunta nga sakto ni siya o sayop ang uban nga mga pagtulunan. So we ask the question, what is theology? In a practical sense, theology is all about encountering God. Everybody say encountering God ang pagsinati sa ato ang pag-experience sa ato ang buhi nga Dios through his divine self disclosure or revelation sa manang self disclosure ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang pulong ug pinaagi sa iyang mga hinimo ug pinaagi sa iyang gahum ug paunsa niya ipadayag ang iyang kaugalingon sa matag usa kanato that's how practical theology is Theology is all about encountering God. Theology, kung mingon theology, our thinking of who God is and His will for our lives, mo theology. May kay lofty ideas, high-sounding words, high-falutin words, no? itong ginagamit, but inana na ang nature of what theology is, our thinking about who God is and His will. Revealed will, sa atong kinabuhi, and it's all about encountering God. And there's one particular passage in the scripture that beautifully illustrates ang kaning atong og ang encounter with God, and that's what we call uh, theology in a practical sense. Let me point you to the book of Isaiah 6 1 to 13, and this would be our passage for meditation this morning. Can you just open your Bibles? No, kung naamoy binisaya ng Biblia, ng Nadiha, please, pakisubay lang because what I have here is in English mani. Isaiah 6, 1 to 13. Let me read the word of the Lord. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord high and exalted, seated on a throne, and the train of his robe filled with temple. Verse 2, above him were seraphim, Each with six wings, with two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. Amazing! Now, uh, a picture of um, the glory of God in the university, and they were calling to one another, the seraphim. holy, holy, holy. Balaan, balaan, balaan is the Lord Almighty. The whole earth is full of His glory. Wow. It's a picture of what worship really is. When we come into the presence of God, when we encounter God, we see a glimpse, just a glimpse pa lang ni ni. palang ni of His holiness. And it's a declaration already, holy, holy, holy. Katulog, ibalik, but pasabot Superlative. Ug super sa superlative. Mo na to. It's a unique Distinct kind of a holiness na dili nato maangkon sa atong kauguling is who God is. In verse 4, the sound of their voices, the doorpost and the threshold shook and the temple was filled with smoke. And then in verse 5, this is the reaction of Isaiah, Woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips and I live among people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty In verse 6, it says, Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it, he touched my mouth and said, See, this is touched your lips. Ang baga, ang coal, nagtouch ang lips. Can you imagine? no Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? And, and I said, this is Isaiah saying, Here am I, send me. He said, "Go and tell these people: Be ever hearing, but never understanding; be ever seeing, but never perceiving." Verse 10: Make the heart of these people callous, gahi, make their ears dull and close their eyes, otherwise they might see with their eyes, hear with their ears, understand with their hearts, and turn and be healed. Then I said, "For how long, Lord?" Hantud Ganusaman." And He answered, "Until the cities lie ruined, and they with inhabitant; until the house." houses are left deserted. Verse 12, it says, Until the Lord has sent everyone far away, and the land is utterly forsaken, and though a tent remains in the land, it will again be laid waste. But as the terebinth, ang tanum, and oak leaf stumps, when they are cut down, so the holy seed will be stumped in the land. May the good Lord bless the reading of His Word. And there are two important principles that we can get here when we talk about how practical theology is. Kung sa magod ka, practical ang kanang what we call theology, an understanding of who God is and how He is revealing His will sa ato ang The first one is this. And pwede ba nato siya basahon together? Para nga murag mabuhik po ng ato mga kalag. Okay? Ready? Go! First To theologize as an encounter with God means to see God for who He is and to see ourselves the way God sees us. And it's anchored in uh, verses 1 to 7 in the passage that we have just read a while ago. Unsa may but pasabot as an encounter with God unsa man ang theology to theologize to think of theology means to see God for who he is and to see ourselves the way God sees us to gaze upon the beauty the splendor of God's holiness diba mo manay nahitabo sa experience sa encounter ni Isaiah prophet Isaiah with God When he looked at God and ang iyang mga angels, the seraphim surrounding him. And then ingon sila, holy, holy, holy. Na-realize niya nga, ah, oh, muuday ni ang atong buhi nga Diyos. It's gazing upon who God is. To see God for who He is. Because many times we are not seeing God for who He is. Hello? Ang atong panglantaw sa sa ginoo gamay kayo. Usay ang atong panglantaw sa ginoo, Dili ina na kabalaan. But theology gazing upon God and seeing Him for who He is. Kung kinsa siya. And because we have this sense of who God is, we see ourselves in the perspective of who God is. The way He sees us. Unsa po niyang panglantaw sa tuwa. When the prophet Isaiah realized, alam mo, di niyang balaan kay ang atong buwi nga Diyos. Nakita po niya kung kinsa siya. Kaingon siya nga, wag yun ko ane. Woe to me. Woe to me, I am ruined. Because I am a man of unclean lips. Ako mismo makasasala. And I live with people nga makasasala. Paunsa man ko makaharong sa presensya sa atong balaan nga Diyos. The only time he realized in our narrative how sinful he was, paunsa siya nga dili balaan o paunsa siya nga makasasala is when he realized who God is in his presence that God is holy, holy, holy. And when he realized his need of you know being forgiven and being cleansed from his unholiness or his unrighteousness, dito po mihimo o pamaagi ang kanang ginatawag o atoning work sa ginoo to the seraphim nga gipahikap ang baga din sa iyang lips para nga siya makaangkol o kapasayluanan. No, isa a, different kind of event nga nahitabo dito. Dili man po siguro inana nga to ah, no? Uh, because we know that in the New Testament, what happened on the cross is our atonement in Christ. Mauna na ang nahitabo nga sakripisyo naghihimo ni Jesus para sa to. But during that time, sa Old Testament, moto ang pamaagi for him nga makaharong diha sa presensya sa ginoo. Now, you will not begin to realize how unworthy we are in the presence of God if we will just compare our holiness sa holiness sa atong mga katapat. Hello? Ayaw ang mong katapat kay kung ana ang atong himuon kanang bitaw ka nga matarong og balaan na bagid ko niya. ang imong point of reference is ang imong katapad imong kauban sa balay uh, dili gid mo fully ma understand imong pagka fully unworthy ano man Maingon man ka nga, mas pa man ko ani niya. Gahugas biya ko plato. Pakaon biya ko iro. Di man kawatan. Uy, basi na kay gipaigaan, no? Ah, uh, bayad-bayad mampukog utang, usay daghan kay tag mga listahan sa to mga maayo. I'm not saying that they are wrong. That's not really the point. But until you compare yourself with the holiness of God, you will never begin to see yourself kung unsa gyud ka, ka unworthy. In fact, that already happened in the New Testament. Hello, can you remember unsay story ni Jesus? Luke 18 ang story sa Pharisee and the tax collector. They went to the temple to worship. Unsa gihimo sa Pharisee? Mi barugsa sa sa tubangan sa Ginoo mingon siya nga Lord, thank you kay dili ko susama sa pareho aning mga mga makasasala nga tawo. Inya e, na siguro gi wata kabalo, nang ipadunggan ang tax collector nga iyang kauban didto. But siya nga, Lord, thank you kay dili ko sinner para ni mga tao. Naghatag ko sa akong tights. Okay? Uh, ah, Nagahimok ko sa mga maayo. Muna ang ihang giingon. But, ang katong usaka tax collector, dili magani siya makaako o tanaw sa taas, mingon siya, miduko sa siyang ulo, unya ihanggi, bitang breast niyon sa God have mercy, I am a sinner. Look at ang yung statement. God have mercy. Focus sa kung kinsa ang Diyos. Ang Diyos is maluluyon. And then nakita niya kung kinsa siya. Because God is maluluyon, I am a sinner. And we know the story. Jesus said, the tax collector went home justified because he humbled himself. Not this Pharisee nga nagingon nga daghan ko mga nahimo diya sa tubangan. You see that? Let me ask you, how do you see yourself? Do you see yourself as God sees you? Sa sumala ba sa pananawon sa ginoo o sumala sa imong pagkumpara lang sa uban? Lahit man na siya kanang ikumpara lang ni mo yung kaugalingon yun sa uban. Now that's what theology is, to see God for who He is and to see ourselves as God sees us. How do you see yourself lately? Do you see yourself in light of what Facebook says who you are? Or do you see yourself as how the Word of God says who you are? Sumala so, ba sa unsay mga feeds ngayon mong na basa sa Facebook. I'm not trying to downplay Facebook na wala agay mga biblical teaching diha sa Facebook. But more or less, mas dagahan man ang tawhanon diha kaysa sa moderiso ka sa pulong sa ginoo. How do you see yourself? Do you see yourself in light of God's revelation from the scripture? Or do you see yourself in light of the way people would want you to see or view yourself? Lahit na siya. Just recently katong 2019 na adunaay nindot kay commercial na nagipagawas sa Lazada kung Lazada uh, people ka no i'm not trying to uh, muraog paig'an no about this because nagapalit man tang tanan siguro sa Lazada at some point in our life but there was a powerful commercial at least for me na nagipagawas nila sa 2019 and uh, it's like a three point sermon. I'm just trying to illustrate to you kanabitan, uh, how do we try to project an image, a picture of ourselves in the commercial industry, no? If you are actually working in the marketing department or commercial industry, I'm not trying to downplay your work, no. Uh, it's a decent job. But I'm just trying to illustrate here. Ako lang gina-illustrate diri ang kanabitong pamaagi sa tao nga i-project ang picture of who you are para madani ka. na gets ninyo akong point? Okay? One powerful way of trying to picture out a reality sa imong self the way people would want to, you to see yourself using advertisement. 2019, ang title is Go Where Your Heart Beats. Mura po three-point sermon, no? Desire isn't bad. Nindot pa yung kaini ang tono, ani, no? Ako pag yung ma-remember sa kuang dalungan. It's a window to your future. It frees you from who you are and says hello to who you could be. Don't follow the crowd. Stand out. Be bold. Be better. Be different. Be anything but vanilla. And as you listen to that, nindot nga, wow, ako gina. O na gina ako. And then, Third, play more. It thrills your heart, broadens your horizon, ignites possibilities. So go where your heart beats. It may not always change the world, but it will surely change yours. ka na, Palit na ko. Ako no Stand out, play more. Desire isn't bad. Go where your heart beats. Uh, is a mixture of meaning there. No, uh, nga ato ang pwede makuha. But the scripture says our hearts are deceitful. Jeremiah 17.9 And it is beyond cure so we need to be careful with, with what we desire and want because it might not be coming from the noble desires of our hearts. Tricky ba kaya tong heart? No, ah, uh, Kanang mingun go where your heart beats. Nindot if our hearts are beating for the Lord, then go where your heart beats because it's beating for the Lord. buto-buto imong kasing-kasing sa pagpangalaga sa Then, Joe, follow your heart because it's beating for the Lord. But we need to also be very careful because our hearts is deceitful. The second aspect. And this is the last aspect when we talk about theologizing or ang atong pag-theology. No, ah uh, the second is to theologize as encounter with God means to hear God's voice clearly and to willingly obey His commands. Can you imagine how practical that is? Dili man na ka lang, gusto ba kayo, nga di na As an encounter with God means to hear God's voice. Ganiha, to see God for who He is and to see ourselves the way God sees us karon is to hear God's voice clearly and to willingly obey His commands. And we find that in Isaiah 6, 8 to 13. Know what happened to Isaiah? Now when he heard the voice of the Lord, Iyon ang gino, whom shall I send who will go for us? God has intended to use the people to participate in doing his redemptive acts ever since. Mo na mangida ang plano, wala may plan B. Ang kanang pagsangyaw sa kaluwasan, gi, ano na mangida niya no gi himo na na niya gi intent na na niya nga kita ang muhimo ana. Kasi kung gusto lang na himuon ni Jesus, wala na siya mibalik dayon dito sa amahan. Mibalik siya og nihatag siya og great commission because ever since mo gina yung intention And that is for us to go. And when he heard the voice of the Lord, Amin ng ginonga, ginunga, kinsama na nga akong ipadala. He immediately responded. Dili mangani siya kabalo sa full details. unsayang yang himuon. Pero siya nga, here am I. Send me. In the New Testament, I cannot but remember ang usa ka babae nga adunay inana pod nga pagsali. Kanabitaw, di ko kabalo unsay full details but here am I. Gamit ako. You know what? Who that person is? Mary. The mother of Jesus. Sa dihang gipakitaan siya og plano sa Gino that you will give birth to a son and he will be a savior. Nangutana siya sa Gino. yung siya how can that be since I am a virgin? Yun ang gino to the angel. Yun siya, you will conceive through the Holy Spirit. You will be overshadowed by the Holy Spirit and you will conceive a son. And then ingon siya in Luke 1.38, Behold, I am the bond slave of the Lord. May it be done to me according to your word. Kumusta ta mga igsoon? Have we been hearing God clearly ang iyang voice through His words sa atong kinabuhi? Atong pagtuon sa iyang pulong? The next question is, are we obeying those calls or those voices, those commands. mga now, the tendency for us in this christian world is that we are learning more about god or theology, if we may, as we call it, requires our commitment to serving him. we have a lot of things, but are we really growing in our obedience? because theology is more than just gaining information is really about obeying God as He reveals himself and His will to us. If you understand theology that way, then it becomes very practical. That's what I realized lately. And uh, in this information overload age, information overload, we can be like. You know, big head Christian nga daghan ketag information naibawan kung kinsa but Muraw taoga ng hydrocephalus, no? forgive me for the term, no? Kung naman mga inana nga himtang, but that's like a description of daghan kaya tag naibawan sa ulo pero to nato ginahimo, then it becomes a problem for us. It's like this: we have so many information. But we don't process them well and leave them out. Satuang kinabuhi. There's one quotation from Brett Macrack sa ihang book Wisdom Pyramid. And this is really an amazing observation of our postmodern culture, Karun. And because of this information overload age, nanaata let me read this. Our world has more and more information but less and less wisdom. More data, less clarity. More stimulation, less synthesis. More distraction, less stillness. More pontificating, pakita. less pondering. More opinion, less research. More speaking, less listening. More to look at, less to see. More amusements, less joy. There is more, but we are less. And we feel it. Mangutaan na ko, Iso, pa ka sa punto sa imong Christian walk. Ngayon ka nga, murag naman sa kuatanan. Pero murag empty man ko. Hello? Naan na sa kuatanan, naa ko yung nindot nga pamilya, nindot nga trabaho. Nag-aalagad man po ko sa Gino at some point. Pero murag naa pa may empty yapon. Murag nga, how ang ba? maybe God has placed that, just perhaps maybe, God has placed that kind of emptiness how there because na ay mga butang ginamando na sa ginoo sa but yet wala pa kaka-respond sa imong kinabuhi. Hello? God is working that way. It's not so mysterious by the way. Bili man na ka ng murag grabe yung kay spiritual something whatsoever no nga experience nga ecstasy nga kinahanglan nato masinati it's the holy spirit in his still small voice speaking to our hearts but yet we have not been listening we keep on acquiring a lot of things but yet we are not doing it and obeying ang ato ang mga ginahatag na mando sa tong Ginoo. I'll end with this summary principle. Ingon sa diri, theology is a life lived before God. And this is not mine. This is taken from Kent Eilers and Kyle Strobel sa ilang book na Sanctified by Grace. And I like this definition of what theology is. It's really very practical. And this is what it means to live a life under the presence of the Lord. Theology is a life lived Before God. How do you live your life? Reveals and confirms your theology. Your theology informs how you should live your life. They are interconnected with each other. Muna nga kung desire. And I'll invite you to come here the next three days to learn more about the statement of faith. Who, uh, the Word of God, the authority of the Word of God, the Holy Trinity. and uh, Jesus Christ as the God-man, fully God, fully man, and unsay dynamics anak, unsay kalabutan ana sa tong Kristohanon na kinabuhi, so that we will grow more rooted, conformed, and assured sa tuwang faith. Can we just bow our heads in prayer and come before the Lord? Our God and Heavenly Father, thank you. Because Ikaw ang nakikistorya sa matag-usa ka And as we have meditated earlier, I trust the Holy Spirit mo'y magbutang o padayon nga passion to really obey you sa among kinabuhi. Guide us, Lord, sa among pagkinabuhi aron nga among matag pamilya nga naadiri karon ang kaning kasimbahan isip imuhang niluwas would really bring glory and honor to your name. Thank you for this wonderful moment of worship. We give you praise, glory for who you are. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.